Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 15 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong kaisar kabisaya no B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, usa ka wanted person nadakpan, droga og armas nakuha gikan kaniya. Mga individual nga apektado sa kalamidad og mga nagkalisod midawat og ayuda gikan sa tupad. Sa kauluhan, Philippine Statistics Authority nakigtambayayong na sa National Bureau of Investigation may tungod sa isyu sa mga peking birth certificate. Bureau of Immigration giila nga national concern ang mitaas nga ihap sa mga banyagang adunay peking dokumento. Centralized cooling system sa NAIA Terminal 3 kasamtangang ipaundang sulod sa 12 ka oras. Balita sa gawas sa Nasod Democratic Party, gitanaw nga si Harris ang posibleng kalyado ni Biden alang sa pagdagan sa 2025 nga eleksyon sa Amerika. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, opisyal sa Malaysia nag-akusar nga nangabig alang sa mga katawhan sa pagka-Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, unas balita dinhi sa Iligan, gikukod sa mga operatiba sa City Intelligence Unit ang usa ka lalaki nga adunay kaso sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dihang nakit-an nila kini sa Barangay Santiago, sakop ning dakbayan sa Iligan niadtong nakalabayng adlaw. Nailog sa mga pulis ang pistola, bala, M16 nga Armalite, 2 ka magazines ug usa ka dakong pakite sa gituang shabu, drug paraphernalia og motorsiklo sa suspek. Human may inventaryo ang nakumpiska nga mga kontrabando, gidala ang suspek sa Police Station 1 diin gipasaka na ang dugang kaso batok ngadto kaniya. Gidawat sa usa ka gatos ka benepisaryo sa tulong panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program kung tupad ang 4,280 pesos matag usa sa payout sa niaging semana. Kita kini nila sa napulo ka adlaw nga pagtrabaho. Ang maong programa na implementar tungod sa pagpaningkamot og partnership sa opisina sa Dole Region 10, Iligan Provincial Office og sa Iligan City Local Government Unit pinaagi ni City Councilor ni City Mayor Frederick Siao. Ang tupad nga programa sa Dole nga gahatag og temporaryo nga trabaho sa mga residente sa Iligan nga apektado sa kalamidad o kaha galisod. Ang LGU Iligan mitabang sa pagtumbok sa mga individual o pamilya nga kwalipikado sa maong programa. Gilauman nga ang ilang kita makatabang aron na makapalit sa panginahanglanon o ilang ikadugang sa puhunan o magamit sa pagpangita og permanenteng trabaho. O karon sa balita sa kauluhan, nakiktambayayong na ang Philippine Statistics Authority sa National Bureau of Investigation. Human nga i-report sa National Bureau of Investigation nga adunay 200 ka mga Chinese nationals nga nakakuha og peking birth certificate sa Davao del Sur. Sa usa ka pamahayag niadtong niaging semana nga ang Philippine Statistics Authority nagpahigayon na sila og verification og naghatag sa gikinahanglang impormasyon may tungod sa birth records nga kasamtangang giimbestigahan sa National Bureau of Investigation. Samtang ang civil
civil registrar nga konektado sa isyo ang gipalagpot na sumala pa sa iyang pwesto. Gihatagan og katinawan sa PSA nga ang rehistradong birth records ang nagagikan sa Local Civil Registry Office sa Santa Cruz, Davao del Sur. Dugang panini, gihatagan og katinawan sa Philippine Statistics Authority nga ila ang gigukod o gitutukan ang nasong isyu o giawhagan ang publiko nga mosumbong sa bisan unsa aktibidad nga adunay kalabutan sa pagpiki sa mga dokumento. May duman nga usa ka Chinese national ang naaresto niadtong nakalabayng Martes samtang misulay untas pagkuha og Philippine passport gamit ang Peking birth certificate. Gibutyag sa Bureau of Immigration nga national concern na ang gidaghanon nga ihap sa mga banyaga nga adunay mga Peking Philippine documents. Sumala pa kang immigration spokesperson Dana Sandoval, dugay na nilang nasangat nga national security concern na kini tungod kay dili lang isa ang nasikop nila kaniadto pa. Sa nakalabay nga tuig nadakpan nila ang gidaghanong napulo ka mga foreign nationals o dili lamang dugay, tulo gilayon ang ilahang nasikop nga banyagang adunay Philippine documents. Una nang gikataho nga niini lamang tuiga, mukabat na sa 200 ka mga Peking birth certificates ang nabisto sa National Bureau of Investigation nga giisyo sa Civil Registry sa Santa Cruz, Davao del Sur sa Chinese nationals. Gisaysay usab ni Senador Sherwin Gatchalian nga niadto lamang Biyernes ang impormasyon gikan sa Chinese community nga ang presyo alang sa pagproseso sa Peking birth certificates kauban na ang government IDs ang nagkantidad og 300,000 pesos. Busa sumala pa ni Sandoval, gitahasanan ni BI Commissioner Norman Tansinco ang individual assessment sa tanan nga mobiyahe nga moagi sa immigration. Gipasidan-an nang daan nga dili pwedeng adunay tigtubag nini sa ilang travel information. Kasamtangang ipahunong una ang centralized cooling system sa Ninoy Aquino International Airport. Sa umabot nga Hulyo 16 hangtod sa 17, sugod sa 12-hour system upgrade. Sumala pa kang MIA General Manager Eric Jose ang naasoing upgrade aron mas mapakusgan pa ang kakayahan sa terminal nga mamintinar ang ideal temperatures. Sa advisory sa Manila International Airport Authority kon MIA, ipaundang ang cooling system sa oras nga alas 9 sa gabi hangtod sa alas 9 sa buntag sa mga nasangpit nga mga adlaw. Base sa advisory, gibanabanang ana sa 27,000 ka arriving o departing nga pasahero sa 117 ka mga flights ang mamahimong makasinati og discomfort tungod sa mas hinay nga air circulation sulod sa 12 ka oras nga interruption. Gisiguro sab sa MIA nga naka-high alert ang ilang medical team ug andam nga moresponde sa unsa mang medical emergency. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gilauman sa Democratic Party nga si Vice President Kamala Harris ang posibleng kabaylo ni US President Biden kung ugaling kini muhawa sa 2025 nga US elections. Sumala pa sa Wall Street Journal, gibutaran na sa kadaghanan sa Democratic Party nga si Harris ang mupuli kang Biden kung adunay mahitabo kang Biden. Dugang pa sa WSG bisan pa man nga makahatag kini og maayong pagtagad sa pagpabalik ni Trump sa pagkapresidente sa nasod sa Amerika. Wala na mahimo ang ubang mga miyembro sa Democratic Party aron sulbaron ang naasong problema sa kasamtangan. Padayon nga gitan-aw sa ubang mga eksperto sa posibilidad nga dili makigbatok si Biden kang Trump sa 2025 nga eleksyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka opisyal sa kapulisan sa nasod sa Malaysia ang nag-akusar sa usa ka ministro nga nangabig kini og mga kalag aron mamahimong mga Kristohanon.
Kini nga akusasyon wala ebidensya sumala pa sa nasing pulis nga nag-akusar kaniya. Gikataho nga kini nga akusasyon gibase lamang niya sa gihimong autobiography sa nasing ministro nga nahimong Kristohanon. Apan sumala pa sa ministro, gibuhat kini sa nasing pulis alang sa politikanhong kalihukan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging abagat ang makaapektar sa western section o southern Luzon, Visayas o ingon man din sa Mindanao. Ang Mindanao, Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila o ubang bahin sa Mimaropa, Batangas, Cavite, Laguna o Bataan. Makasinati o madagumon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, kini epekto sa hanging habagat. Posible nga adunay pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan. Ang ubang parte sa Pilipinas makasinati gihapon og mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kahaponon og sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:35 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan.